Uy, Pirino! Yung sa manani mo! Nagdula ko, tito. Nagdula ka, di man nadulaan! Oh, manggod ko'y lingaw. Grabe po ka, Clayty. Wapo ka kabadlong ni Pirino. Ako gabantay gud nga gadua-dua man di siya dira. Ani na lang Pirino, be. Dili man ni dulaan. Padula. Lakaw na lang dito. Padulaon di kag silpon. Ni, ikaw ka kuha na tito nga cellphone, tito. Dili mo ko kakadulaan na, god. Di ka nagadula og silpon? Gibawala man ko kining gadget, mami, tito. Maadyo kay gipadako kag tarong sa imong mami Maricar kay di ka gadget. Ay, salamat. Believe jud ko ni Maricar kay wala jud kami gianad og mga gadget-gadget niya. Unsa naman imong ginadula? Panit. Nagadula kag panit? Oh, Mo na gitudlo si mong mami? kanang panit sa saging ba? Paano kayo sa saging dahil? Pila ka magdula? 3 times a day, 5 times a day. May 5 dyan na kaadlaw bago mahuman. Nabuang na. Bato kayo nagniwang na ka. Ato sa dito sa kusina. Pagdula sa panit dito, ha? Oo, basta pag mahugaw ang kamot, ayaw patangag trapo. Sa naong rang para limpyo, ha? Sige ka, lakaw, tagdula sa panit dito, kaw. Kung makaadlaw, magpinanitay. Grabe po ni Spirino, eh. Salamat, gamay-gamay na lang mga nabilin sa sudan, oh. Sakto, tama-tama ting paniod to. Maurot na yun ni. Tanawa ra ganing binaktas ang Maricar oh. Di na pud si Maricar. Anak ka maglalaki sa gym. Bukhad na pa ito agad sa tae, anay. Asa na pud ka ni padong ning bigat laha oh. Na may mga naghukas, oh. Kalami, trapuan sa mga likod. Aw, mao din ni gawas kay daghang laki nga nagbasketball. Pero dili ta papatintal kasi Mr. Lim atong tuyo diri. Let's go. Uy, murag padong lagi na si Jadiri. Mr. Lam. Gusto mo tikpan diri, oh, harang kayo. Oy, Maricar karon na kami sa diri. Ngilog. Ngita na po kag samok. Ano nga diri? Diyon. Puros bahaw, unsa man eh, puros bahaw. Kaldereta ni? Ginagmay. Ngano kaldereta puros karos pa na? Yak, naman yung karos nga na gamay karne. Ngita na po gubot ning Maricara ni, oh. Luwo. Wala lagi Maricar kay di kayo kasiksi karon. Boros, basig mabuyagan. Kabalo makasakuha nga daghan kay makagusto sa ko engkanto. Alangan kay mura makag-engkanto og naw. Wow! May istorya ang gwapa. Excuse me, girl. Kung dili ka puti, dili ka gwapa. Please, puti ko. Ikaw, lagong papangit pa jud. Aray! Grabe ka, oy. Ikaw, Mr. Lam? Sige ka uban-uban na mo, baby girl. Maalaan dyan ka papa na niya. Nga sa may gusto din ni mo Maricar. Ikaw akong ubanan. Hilakon ka, Mr. Lam. Kabalo biya ka mao na akong dream sa akong life. Makita ang magdayon. Ayaw sugot ilim kay ko kamay magdayon no. Mura ra pag amahan imos Maricar. Kasi hindi ka kaya kang bayana ka. Kasi ka bayabay sa mua, ha? Mura dyan ka gwapa ka na mong aping. Dili mo na legit pink-pink. At least, hamis. Oh, puwa-puway mong aping pero mura kag nataga kag durian. Grabe, sakit na kayo pong istorya. Bunda ka ng motorol. Buad to ramon ka diri Maricar mangitag samok. Mr. Lam, pagtanggol po ko. Mura wala tayo nakaraan. Ingo biya kong gamit-gamit sa una. Ikaw Maricar dagang tao kumuto mo ng baba ni mo ron. Ma-studio kayo ka ba sa una ramang gudto? Ni akong ex, atik-atik. Bisag isa gud siya sa nakamansa sa akong bangag. Istorya mo. Ingani beto ko na kay mo, gipasok ti mo sa ako. Maricar, dapat di na ka magsinamok-namok kay di ba? Nana kay Chawi. Kabalo mo pag mag-uban may chawi, uyab me. Pero pag dili may mag-uban, single ko. Ako pa ni mo Maricar no, dapat magpuyo na ka, dapat mo sitil na ka, dapat makontento na ka kung kinsang nasa imo ha. Di kaming duha. Okay naman gud mi diri aba. Ay sige dili dia. Patron ko na yung dila ron. Masay dila-dila. Badlungan mo Mr. Lem, mapungod ko ng bangit ng mga bago karon. Dilaan ba di ka na ho? Tanawa o. Kung di na dyan ka puti, pangit dyan kay ka. Manay batasan sa mga pangit nga lagom. Ew. Yan na ka. Tay pa Maricar. Sos mo na yung problema ni mo Maricar. Pag ikaw ang manaway, okay ra. Pero pag mabalasan na, masuko ka. Kabalo mo, buntis ba ako? Kunya kumakuhaan ko. Wala na may baby ni Chawi.
Kisa man to? Daddy! Trapo! Trapo! Ay, wala lang ka na. Ulpasin na nito. Kaya basi mataktak mo ng sa manang gidala-dala ni Modrat. Tubol man tingali na. Lang ka na, pasin na nito ha. Nako, pangit! Bye na, Boom. Yati si Pirino nagdula yung panit.